siya, andam baku, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tuluman usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sining mahigala Brother John dito kiniusab si Brother Levi Claves. So pwede na mo makahiga mga higala makapadala og mga mensahe no pinaagi sa pag-text sa among number o pwede sa ato nga account no sa comment section sa Facebook mahigala sa DYCM Bugo Adventist. So atong gina-welcome na amoy mga birthday greetings o uban pang mga importanteng mensahe nga inyong buti padangat ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi, panahon na higala nga makasend mo aron ato nang mabasa o mapadangat na nato ngadto sa nahitungdan ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi nga inyong tagaan sa mao nga mensahe. So atong gina-welcome ang tanan. Anya atangin nyo karon taod-taod ang pagtubag nato sa pangutana. Okay, sa dili pa ta mo adto sunahan ni ay mga alawiton mga higala nga atong idalit no. Alang ni nato nga tanan. Okay, gaksa ko Ginoo. Tarongon makadiotigala kay di kayo makapaak. Okay. Siya imong nailhan, tinuod nga
kami magkalahi. Pagkagandahan mo, Diyos, ihatag mo ang buong pangubos. Ikaw nagkaingon, luha o tulong, nagasampit sa ngalan mo. Haniya ka karoon, hinaw kami runggon. Kami nagpasalamat sa grasya na among nagawa. Pagkamaayo mo, O Diyos, dili ito na. Kami nag-aawi sa imong ngalan na kasapli. Walaing Diyos ang kabuhi, hinungdan sa among pagsalig. Kanimo lang, kanimo lang. Sa imong presensya kami magalahi. Kanimo lang, kanimo lang. Sa imong presensya kami magalahi. Sa imong presensya kami magalahi. Kami nagpasalamat. Ginoo, salamat. Gibangga mo ako
kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulan kabituunan imong gipahimutan mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan alang ka nako
Isa'y tubos sa ang yutan mo na kalipayan.
Okay, atong gina-welcome no ang tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga pinalangga nga mga viewers sa Facebook. Tanan karon nga naglantaw, mga naga-follow sa itong programa, kanasing-kasing namo nga gina-welcome sa pagpag-iuban o pag-participate sa atong tulumanon. So mayong buntag sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers sa Pilipinas o sa uban pang nasod sa kalibutan karon nga nagapakig-uban nato nining sayos kabuntagon sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo higalang makapadangat og mensahe namo ni Brother John. Rohami di Studio karon, kami si Brother John. So, naamoy mga importante kayong mga mensahe higalang gusto niyo ipadangat sa inyong minahal sa kinabuhi, inyong mga friends. So, mahimo na nga inyong i-text nga rin namo or pwedeng ari mo ipadangat ninyo ang inyong mga mensahe sa comment section nato sa Facebook aron ato nang mabasa. So kung nasan mo yung mga importanteng pangutana, kanang mga pangutana ba nga nangutana ta tungod kay gusto tang mahibaw, so isend na din na mo higala. Moabot ang panahon sa ang mga pangutana nga inyong ipadadiri nga ang inyong pangutana mao na say matagad tungod kay sa matag program nato nanay mga pangutana nga gikatakda nga maoy tubagon ni anang panahona. O niya amo sang gina-welcome ang inyong mga participation mga higala, mga dugang tubag sa mga pangutana nga ato nga entertainon dinhi sa atong programa. So makahimo mo sa pagtampo og tubag parang makatabang sad mo sa pagpasabot o makapahungaw sad mo sa inyong mga hunahuna mga higala. O niya makatabang mo sa pagpasabot ni ato makahigalaan nato nga nagpadangat og pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, atong matigpaminaw diya sa Negros Island, mga viewers diya sa Masbati, diya sa Biliran Province, o diya sa Probinsya sa Leyte. Atong mga kahigalaan ining madapita nga nagamit o mga sound system, aron lang ma-share ang pulong sa Ginoo sa mga salingan, o niya nag-share sila pinagi sa atong live sa Facebook, atos lang mga friends, so atong gipasalamatan ang tanan o gina-welcome. Atong mga suki nga tigpaminawan sa diri sa Camotes Island o niya gani aton hibawan din si Brother Tato Sostilo diya sa Lower Kagkagan, mga trumpa na yung gamit sa tuyog tumo nga mabahin ang pulong sa Ginoo, ma-share ngadto sila mga palibot no. So mayong buntag sa tanan diya nato mga tigpaminaw diya sa isla sa Camotes o niya mga tigpaminaw mga viewers nato diri sa isla sa Bantayan, naglangkob sa tulo ka lungsod sa Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. So kamuntan diha among mga pinalanggan tigpaminaw, mga viewers, mga listener, amo kamong gina-welcome sa pagpakig-uban ining sayos kabuntagon. Pasalamatan sad namo ang atong mga pinalangga nga mga kaigsunan ug kahigalaan diha nga nagamit o mga sound system nga aron madungog ngadto sa mga palibot. So thank you kaayo sa tanan diya nila ni Brother Eliseo Cordoba, nila ni Brother Losernas Lipayran, nila ngadto sa ni Brother Cotijo diya sa Tikad do, maayong buntag ng tanan niya. Thank you sa inyong mga sound system na gigamit o sa tanan diyang taga-isla sa Bantayan. Welcome ang tanan mga tigpaminaw to diya sa isla sa Hilantagaan, sa Kinatalkan Island, sa Hibitngel, sa Malapascua Island o dito sa Carnasa Island. So kamong tanan diya, welcome sa ato nga programa. Mainguman sa tanan nato mga sukig pinalanggan tigpaminaw dinhi sa Mainland Cebu, kutob sa naabot sa atong broadcast dinhi, labi na sa mga kabukiran diya sa Asturias, diya sa Tuburan, kabukiran barangay diya sa dinhi sa Tabulan. So atong gina-welcome ang tanan dihang naminaw no. O niya mga suki sa naton tigpaminawan diya sa Carmen, diya sa Katmon o sa mga kabukirang barangay diya sa Katmon, kabukirang barangay diya sa Sugod, diya naglanog-lanog ni atong programa. Mainguman diya sa Bourbon no. Welcome ang tanan diya kaninyo nga atong mga pinalangga nga mga sukin tigpaminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato mga suki nga naminaw sab diri sa Tabugon area, maayong buntag sa tanang taga Tabugon nga nagsunod kanunay sa atong programa.
Ani atong pangumustahan sad si Brother Rodrigo Villamor sa iyang lanog nga sound system diya sa Bundo, Bourbon. So thank you Brother Rodrigo. Ani diha sa Kadwawan karon, duha na ka mga sound system na nagtingog kang Brother Vin Easter sa Mahayahay. So maayong buntag sa tanan taga Mahayahay Kadwawan og diri pod sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. Na aday tulo ka trumparon lagi patingog no. Diha sa Kadwawan nga nag-operate niya ang mga Paraiso family. So thank you kayo mga silingan diyang naminaw sa atong tulumanon. Kinasing-kasing manamong gina-welcome mga kahigalaan. Diri sa Barangay Salibho, naasad kang Sister Linda Kamay no. Mayong buntag Sister Linda uban sa mga kaigsuonan diya o sa mga silinganan diyang naminaw sa atong programa. Tanan diya nga nagpaminawan o niya atong mga kaigsunan kay galaan diri sa Mabuli, mga tigpaminaw, mga viewers na to, bisan pa man diri sa Tanagahan, doon ay tulo diya ka mga sound system, kang Brother Bernel Katakis, niya kang Brother Christian Bister, o kang Brother Ani Priscelias. So thank you kaayo sa mga lanog-lanog nyo nga mga sound system diya nga ginagamit sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, yung mga kaigalaan sa dato Diyos kinawahan, dirisad sa Lambusan, no? Atong tanan diya mga sukin tigpaminaw, o niya mga tigpaminaw to Diyos Barangay Tambungon, dagagata mga pinalangga diyang mga tigpaminaw, mga viewers na to, o niya atong gipahinuduman ang taga Tambungon, nga kung pananglit ng inanglan tagpisa sa atong mga motor, o motor parts mahigala, ayaw mong kalimot sa pagduol sa Advent Motor Parts, na ana sa kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Nagbuntaog na diya ang Karitula Advent Motor Parts, gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Rime Sigarino. So kamuntanan diya, welcome ato mga suki nga naminaw diri sa Anapog, diri sa Bangkasan karon sa Kamansilis, o niya diha sad sa Manyo, no? Maayong buntag sa tanang taga Manyo nga naminaw sa atong programa, og tanan taga proper San Remigio. Atong gina-welcome ang tanan diya kaninyo, no, mga suki. O nalidto to sa Daan Bantayan mga kaigalaan, ato sang gina-welcome atong tanang mga kaigalaan diya karon sa Maya. Labi na itong partner nga wakanin Brother Isao Dihito. So maayong buntag sa mga Dihito family diya. Tanan diyang naminaw sa Maya, diya sa Kortihan, diya sa Lanao, diya sa Talisay. Ato sa pasalamata diya si Brother John Punay sa iyang trumpang naglanog-lanog diya karon. So good morning sa tanan nga taga Daan Bantayan, no? Mga Miralius family diya, good morning. O niya, tanang mga pads diya, mga mads, mga brad og sis, mga friends nato diya, welcome sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Niya, good morning sa tanang taga Midilian. O daghang sa tayo nga pinalanggan tigpaminaw sa Midilian, adias dang lungsod Midilian, adias proper jud sa lungsod sa Midilian, atong gina-welcome diya ang tanan o pangumustahon nato ang atong municipal councilor diya, si Brother Raymond Oliver. So tanan diya nos Lamintak Norte sa Sor. O niya ato ding pasalamatan sad si Brother Terbo Pobadura diya sa 108 Midilian sa iyang trumpa na gigamit. So good morning Brother Terbo, og masilinganan diya karong naminaw sa ato nga programa. O niya tigpaminaw nato dinhi sa Bugo City, Cebu. Atong gina-welcome ang tanan dinhi naminaw gikan diya sa Binabag og sa tanang mga barangay dinhi sa Bugo City. Diin kamo nagapaminaw higala sa atong programa. Kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato siyang gipahinuduman ang ato mga pinalangga nga mga tigpaminaw na kung pananglit adon na tayo problema sa atong pananaw mga higala nga medyo hanap-hanap na jutay, may diferensya na, maglugos na kita kabasa or pagtanaw sunahan, ay magkalimot sa pagduol sa Icons Optical Clinic mga higala. Ang Icons Optical Clinic na ata na nahimutan sa atbang sa Karaang Lanbang sa siyudad sa Bugo, Ubos Gaisano. Makita nimo na diha ang Icons Optical Clinic. Naaslay branch sa San Remigio,
kilid po sa highway at bang sa Prince, no, makita diya ang Icons Optical Clinic. O niya na pod ang siya po nagdumala karon sa optical clinic sa iyang mama, ang Biraki Lobetania Optical Clinic. Makahimo mo sa pag-adto dito higala sa gikan sa adlawng Domingo hangtod sa adlawng Bernes. Ay lamog adto adlawng Sabado kay sirado na siya. Kaniya open na sila mga alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon. Gipanagiya ka na ni doktora o ni Dr. Konkon Lobetania. So ay mo paglangan, adto dayon mo bisitahin ni higala o niya ilang pag-check up, computerized na o niya manual pa yun pa i-double check para matagang accurate nga panginahanglan sa atong pananaw. So tanang naminaw no sa atong programa karon dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome ang tanan. O niya namon mga mensahe ipadangat higala mintras dapami dinhi amo nang basahon ang inyong mga mensahe para sa inyong mga friend, no? Og namoy mga importanteng pangutana, kanang mga pangutana nga dili kay nagsukod lang sa amo adiri kundi nangutana ta tungod kay gusto tang ma-inform, mahibalo kung unsa ang kamatuoran mga kahigalaan. Kanuna tay willingness sa pagsabot, open-minded person ta, ana bang abli itong unahuna nga kung unsay ginaingon sa pulong sa Ginoo atong sagupon higala mo manay kalipay sa Ginoo nga maminaw ta o niya atong gigamit atong salabutan kay gihatagan man kutas Ginoo sa labutan ug ang gusto sa Ginoo kini atong salabutan gamito nato ni sa pagtimbang-timbang sa kamatuoran higala o pagsagop sa kamatuoran nga atong panginahanglan niining katapusan nga mga adlaw. Okay, dito maglangay ato sang tagag higayon ang atong partner dinhi si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga labas og mainitong pagpangumusta sa dili pa nato basahon kining mga mensahe nga atong nakita sa atong comment section sa Facebook mahigala. So Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby, no? Mga kaigsunan ug mga kahigalaan ug ang suki gid namo nga tigpaminawan nga nagsunod kanunay itong programa. Welcome, dalaygon ng Dios ning unang adlaw sa semana, unang nga kabuntagon sa tanang mga adlaw sa semana. Kumusta kamo? Onya kami maghatag sa gihapon sa mga pagpasalamat sa inyo sa inyong makanunayon nga pagsunod niini nga programa. Busa bisan kinsa karon diha aga naminaw kutob sa gabi abot niya natong broadcast. Welcome. Okay, daghang salamat Brother John. So mo sugod na ta mahigala og basa sa mga mensahe nga atong nakita dinhi, mga mensahe nga inyong gipadangat. Aron sa ako sa kong cellphone magbasa. Mayong buntag pag-usab kuya. Pwedeng request man ni og kanta. Sige lang kay ato ning tanawon ng sabda ato ning ihatag unya. Kanya di pag isa ka mensahe ato ning tanawon. Mayong buntag Kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw og nag-view sa inyong program karon. God bless sa tanan. Okay, ato ning tanawon ang atong screen mga higala. Okay ni si Simons o si girl, si Ma'am Pretime siguro ni, kung ako na sayo. Good morning, brother. And brother, watching from Australia. Murag si Ma'am Pretime siguro ni Simons. Niya ay mga heart nga iyang gisend. Salamat kaayo sa paglove sa ato nga programa. Niya pod si Melideth Branzuela Fuentes. Good morning. Niya pod si Brother Noypi Amorino. Niya say kamot nagpray. Niya naglove siya sa itong programa. Niya word gayon God bless. So salamat kaayo. Niya pod si MG Estoy. Good morning. So good morning also brother or brother ba ni? MG Estoy. Okay, ato ning dalikatan pagtan-aw mahigala ang atong makahigalaan nga niya sa screen nagtan-aw uban kanato karon sa programa nakig-uban niya si Nisibel Villaganas ni Cesario
sa Masbate ni. O niya si Sir L. Nidia, niya po si Oliver Kingijen, Simons Osigarl, si John Moses Rosalihos Puyot, niya po sila si LC Pitogos, das brother Amay, niya po das brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia, Nuni Hana Monterde Punay, niya po si Tris Jamin Jaime, Nodil Hilig Mitante, niya sad si Mac Chiang Mac sani Janle Ihorango, niya po si Jaja Aligado Nulia, niya sad si Lotsi Derial, Osigirl Simons, Tonyakaw Regan Mandal, niya po si Plinius Jezebel. Thank you kayo mo ni ato manakita sa screen nga nakig-uban nato ning sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimog ya po mo higala sa pag-send og mensahe aron ato nang basahon samtang nagapadayon pa ta dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ta sa unahan, ato ta sa okay. Ato ning basahon higala ang pangutana nga ang pangutana nga atong entertainon karon. Pero sa dili pa di ay ato sa ta sa opening prayer ato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Nini buntaga kami Ginoo nagpasalamat nimo. Itugot mo unta nga kini nga programa mapanalanginan nimo, din ang mga naminaw mabless ang ilang mga kalag Ginoo. Hatagi sila sa pinasahi nga kadasig kakugi sa pagpaminaw, ihatag ang pagsabot, giyahi sila sa hustong dalan sa pagpangalagad aron maandam sad sa adlaw sa pagbalik. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay, ato na ta mga higala sa pagtagad sa pangutana nga ato nga hisgutan dinhi sa ato nga programa. Ang pangutana atong hisgutan katong naay instant nga reaksyon sa ato nga gisgutan nga pangutana kagabi mahitungod sa adlaw nga Domingo, no? Muni ang reaksyon kagabi sayop Brad. Ingon siya sayop daw tong atong gi-explain kagabi check sa mga writings sa early Christians, Sunday sila nag-worship. Asas Biblia, nag-ingon si Kristo na apil nga ang mga Kristiyano sa pagsunod sa Sabath. Kay ang gisultian ra sa Dios na mag-Sabath ay ang mga Hodeo ra. Okay, mani pangutana ni ato sa nibasaw ni ay mensahe si Brother Ronilo. Mayong buntag kanyo Brother John, Kuya Libby og sa tanang makigsunan na minaw og nagsunod ning programa. God bless sa tanan. Okay. Akong sublion manghigala pagbasa, no? Para sa kamo dihang naminaw kung gusto mong mutampo, makatampo mo higala aron atong basahon dinhi sa atong programa. Mao ni atong mabasa ang iyang pangutana. Gikan man gud ni reaksyon ni gikan ni Vimo Numa. Vimo Numa man iyang gibutang sa iyang account, no? Niya nag-hisgot kanto siya og mga about sa tiara, sa Pope. Niya kining iyang reaksyon nga instant reaction sa ginahisgutan kagabi about sa adlawng Domingo. Mao ni atong mabasa in siya sayop Brad kaya ato mo itong ipasabot paulay gito Sabado. In siya sayop Brad i-check sa mga writings sa early Christians, Sunday sila nag-worship. Asa sa Biblia
nag-ingon si Kristo na apil ang mga Kristiyanos sa pagsunod sa Sabath kay ang gisultian ra sa Dios na magsabat ay ang mga Hudiyo ra. Okay, thank you kayo. So unang upasabot ani si Brother John dihito o niya ako ning tapuson mga higala. Brother John. Okay, daghang kayo salamat, Brother Libby. Ang tinuod nga pagkasulti siya sayop, Brad. Kining iha pong huna-huna nga ang gisultihan sa Dios nga magsabat ay ang mga Hudiyo ra. 101% sayop. Ngano man. Unang-una, ang kining Sabat o adlaw igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha na pulo ka sugo. Pero ngano man gyud nga ang kanang ikaupat nga sugo iingon man gyud nila nga didto ra na o ang mga Hudiyo ra mo'y gisultian ana. Ang pangutana asa mabasa sa Biblia. Kanang imong giingon nga i-check sa mga writing sa early Christian nga sila nag-worship og Sunday asa o kinsa o asa kinsa sa mga na nagsulat sa early Christian nga ang ilang pagsimba o adlaw igpapahulay Sunday. Palihog ko no be sani si Nemo Brother Libby sani ang iyang kot si no sani Mimo Numa. Mo man na imong account dire nga gi kuan Mimo Numa. Ika Mimo Numa nga nagdala ani nga account. Ingo man ka ipa-check. Nya wa may ideya og unsaon na mo na pag-check nga dunay mga early Christian nga sila nagpamatuod nga ang ilag yun nga pagsimba Sunday. Ingon nga maoy adlaw nga igpapahulay. Bahin sa imong gisulti nga ang gisugo ni Kristo nga mag-keep og Sabat ang mga Hudiyo lang, no? Mga Hudiyo ra. Ako mo ingon nga that is your own interpretation, that is your private interpretation, pero dili na mo gipasabot sa Biblia. Unang-una, si Kristo nagsulti siya nga daan sa Marcos 2:27. Og sa panahon ni Kristo, kadtong mga taong mga nangakabig sa una, maila, mahuna-huna, masulti nimo nga kato usa o nabilong na sa gitawag early Christian. Kay unsa maning early Christian? Mga Kristohanon ni sila nga nangakabig sa panahon ni Kristo. Unya, si Kristo nagsulti man siya sa Marcos 2:27 kung ato nga iari sa English version nag-ingon si Kristo. And he said unto them, the Sabbath was made for man. Wa mag-ingon, the Sabbath was made for the Jews. Ang gisulti diha, the Sabbath was made for man. Ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Wa magingon nga ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa mga Hudiyo. Ang gisulti was made for man. Ang pulong man kung imong hisgutan na ang old yun nga kuan sa Grigo gitawag na siya og anthropos. Ang word nga anthropos nagpasabot ka na og all mankind or all races of people. Busa dili ka makaingon nga ang Sabat o ang Sabado ang gisugo ni Kristo ang mga Hudiyo lang. Ang mga Hudiyo lang. Kay unang-una kung ato nang tugutan apan dili lang nato uyunan nga ang gisugo ni Kristo nga mga Hudiyo lang, asa man po'y imong makita ug mabasa nga si Kristo nagsugo nga mag-keep og Sunday ang Christian as a holy day or as a Sabbath day. Naa ba? Palihog ko no bi? I-text dire o i-chat dire sa atong programa karon og sa gabi og sumabot nga mga adlaw. Wala kay makita nga ang adlaw Domingo gisugo ni Kristo
nga pabantayan sa tao ingon nga kini igpapahulay. Nag-ingon ka ipacheck sa mga writing sa early Christian, diin mang bahina ug asa dapita sa mga writing sa early Christian nga imong nakita nabasa nimo nga sila nagpamatuod nga nagsimba sila o kung nagpahulay sa Sunday. Sa panahon ni Kristo, wala pay usa ka tawo nga nag-ila nga ang Sunday is a Sabbath day. Ngano man kay sa panahon ni Kristo wala pay taong nagkeep og Sunday kay diha naman na magsugod pagbantay og Domingo nga si Constantino the Great nga emperador sa Roma nahimong siyang Kristiyano. Giusab niya sa tuig 321 Marso 7 nga giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Sa tuig 336 AD, una-una ka ang konsilyo sa Laodicea sa Iglesia Katolika nag-usab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Imo na nga mabasa sa 1910 edition sa kaninihang sa mga sinulat na ni Juan sa mga Katoliko sumala sa nasulat dinhi sa libro o kon balasahon sa Catholic nga The Converge of Catechism of Catholic Doctrine nga sa tuig 336 niya imo ning the Converge of Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gierman, mas maini nga imo ning mahibaluan kining mga sinulat ninyo o inyo gyud ni nga mga doktrina o pagtulunan. Niya kung atong basahon sa second edition sa 1910 sa page 50 di sa The Converge Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gierman, huna ako no. Si Kristo nag-ingon siya, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Man ang gigamit. Kay kung kining Sabbath iya panis mga Hudiyo ang termino nga gigamit ani unta, the Sabbath was made for the Jews. Pero ang terminong gigamit ini, the Sabbath was made for man, ay aba natural nga apil ang Hudiyo o dili Hudiyo kay tao ang gipasabot dinhi, tao ang gihisgutan, dili Hudiyo. Ang Hudiyo tao, ang mga Kristohanon tao, ang Pilipino tao, Koreano tao. Busa dili ni muna ikatukmod og lain ang gipamulong ni Kristo. The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Balikan ako, ngano nga kinini ang muingon ko nga sayop ka sa imong panghunahuna, and that is your own private interpretation, that is your private interpretation, that is your own understanding, and that is your own doctrine. Pagtulunan ba? Sa second edition sa 1910 sa page 50, kini sa The Converge Catechism of Catholic Doctrine Mani by Peter Gierman. Unya, nag-ingon din which is the Sabbath day. Unsa mang adlaw ang adlaw igpapahulay niya. Saturday is the Sabbath day. Wa mag-ingon nga Sunday is the Sabbath day. So dinhi palangdaan, brother, mahuna-huna nimo ug masabot nimo kung unsa gid ay kadako nga sayop ang inyong gisunod ug inyong gituhuan. Pero ang simbahang Katoliko dili ignorante, dili inosente sa tinuod nga adlawng igpapahulay. Nasayod sila ana, pero pamidawi ang sunod nga mga kasaysayan. Nag-ingon Saturday is the Sabbath day. Karon kung ang Sabado maong adlawng igpapahulay, how come nga kamo naa og Domingo? Akong padayon na nigbasa. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Ako lang ning isibuhano kay naa may mga bata may minaw. Ngano nga ato mang gibantayan ang Domingo inay sa adlawng Sabado?
we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Higala, uban sa tanang naminaw ron. Kung dili lang gyud unta gyud mo magpagahi sa inyong mga kasing-kasing, dili magyud ni lisod ba ang pagdawat o ang pagsunod sa kamatuoran? Pero tungod sa pagpagahi ninyo sa inyong mga kasing-kasing, muhimo mo mga rason o katarungan aron lang gyud kapanalipdan ang inyong kaugalingong kasaypanan. Ang gisulti dinhi atong gibantayan ang Domingo inay sa adlawng Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika sa Konsilyo sa Laodicea sa tuig 336 giusab ang pagkabalaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. O tan-awa ko nuna. Kung unsaon ninyo paghuna-huna may tungod din, unya moingon mo nga ang Sunday nag-worship ang early Christian, nag-worship sila og Sunday. Asa man na sa mga writings sa early Christian? Ipadayon na ito nigmasa. Why did the Catholic Church substituted Sunday for Saturday? O nga naman nga ang Iglesia Katolika giilisan Manilag Domingo ang Sabado. O niya kung sa ni duha ka rason din eh. The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead. And on Sunday, and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. Duha ka rason ra gyud nganong giusab sa simbahang Katoliko ang Sabado ngadto sa Domingo. Una, ilang giilis ang Domingo sa Sabado tungod kay si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay sa adlawng Domingo. Og ang balaang espiritu mikunsad ibabaw sa mga apostoles sa adlawng Domingo. Mao ni duha ka rason. Kinsay nag-usab? Ang Dios ba? Dili, ang simbahang Katoliko. Karon sa ilang pag-usab sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo, ang pangutana nini, miuyon na lang ba ang Dios? Tining duha nila kakatarungan o duha nila ka rason? Ha? Kay mo man ilang rason nga giusab nila ang Sabado ngadto sa Domingo tungod kay si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo og mikonsad ang balaang espiritu ibabaw sa mga apostoles sa adlawng Domingo. Karon ning uyon na lang bagod ang Ginoo tungod ani. Kung ning uyon pang Ginoo, ang Ginoo nay mosunod sa Katoliko, dili ang Katoliko mosunod sa Ginoo. Wa magid mosunod ang Katoliko ning agpapahulay sa Ginoo. Pamati iragod ko nun ninyo sa Levitico 23:3 dinhi sa Contemporary English Bible nagingon you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, nagingon dinhi, is holy because it belongs to me. Nga kining adlaw balaan alang kanako. Anawa? Unya gisgutan, no matter where you live, kung asa makang dapita magpuyo, nagiyo din you must rest on the Sabbath. Kinahanglan nga mopahuway ka sa adlawng Sabado o igpapahulay. Nagingon din and come together for worship. Ang gisugo sa Dios nga magsimba Sabado, dili Domingo. Nagingon din you must rest on the Sabbath and come together for worship. Karon, huna-huna ako nun og unsa ni. Unya, ang last word din nagingon, this law will never change. Kining balaura, dili gyud mausab. Ano kam nga niingon ka nga ang mga early Christian, nagsimba sila og adlaw nga Domingo. Huna-huna ako kung gisuportaran ba na
dinhi sa balaang kasulatan. O niya, kung ato kunubing basahon, unsay gisulti dinhi, mahitungod ni giunsa nila ang Ginoo ni ining adlaw, pamatii kuno ni ang gihisgutan dinhi sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26. Niya pamatii kuno ni. Brother ha, mas maayo nga imo gyud nga ma-digest gyud unta pag-ayo ang mga butang gihisgutan dinhi kana kung may tuyo ka nga musunod dias Ginoo. Pero gwa, bisag kapila pa ka nakabati, kapila ka nakadungog, kapila ka nakasabot, imo gining supakon gihapon. Kung imong tan-aw dinhi sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, ingon ni ini ang gisulti. Kung basahon na, kung unsay gisulti dinhi sa Ezekiel 22:26, nag-ingon dinhi, matud pa, gisupak sa mga pare ang akong balaod. Nganong gisupak man? Sabado, giilisag Domingo. Nag-ingon dinhi, o gipasipad-an ang akong balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan ug dili balaan, ang hinlo ug ang dili hinlo, ug wala nila panumbalinga ang akong adlawng igpapahulay. Wa nila panumbalinga kung adlaw papahulay. Ningon nini, sa ingon nga paagi, wala ako tahura sa katawhan. Giunsa na, wa tahura ang Ginoo nang kamuwa gimoy mga tahod sa Ginoo. Unya kung imong basahon sa popular version nagingon, ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Munang kamo wa mo'y tahod sa Ginoo, nagpasipala mo sa Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Karon gitugutan bagod sa Ginoo nga ilhon mo nga katawhan mo sa Dios sa inyong pagbantay ni anang dili iyas Ginoo kay naamog Domingo. Gitugutan bas Ginoo nga ilhon mo sa Ginoo nga iya mong mga alagad. Pamatii kuno ni ang gihisgutan sumala sa Isaiah 56 versikulo 2 ug 6. Unya analisaha kuno. Ang Isaiah 56:2 nagsulti, bulahan ang tawo nga nagahimo niini ug ang anak sa tawo nga magapadayon niini nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Tawo gyapon ang gisgutan ha. Unya mohangyo kun nimo, tistingi kuno paghunahuna ug pagpamalandong kung ikaw tawo bapod ka. Nganuman nag-ingon dinhi bulahan ang tawo. Tao ang gisgutan. Huna-huna ako no, unsa man ka tao ka dili. Ang gisulti ni bulahan ang tao nga nagahimo niini ug ang anak sa tao nga magapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Kinsay bulahan? Ang tao ug ang anak sa tao nga nagapadayon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Karon ang pangutana, nagpadayon ba mo sa pagbantay? Wa. Nganuan, kay inyong gipulihan ang Sabado ug Domingo. Unya, nag-ingon din kung atong basahon sa size, ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba, aron sa pag-alagad kaniya, o aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa hugot gayod sa akong tugon. Kang kinsa nga mga alagad ang giingon nga iyas Ginoo ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw ipapahulay. Akong balikan na, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay. Kinsa ang gidawat sa Ginoo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Nagduda na gyud ko ni ining mga taong wa magbantay sa adlaw igpapahulay kung kang kinsa ni silang mga alagad. Kay ang atong gibasa, ang giila sa Dios nga iyang mga alagad ang nagbantay man sa adlaw igpapahulay. Unya kay wa man ninyo bantay ang pangutana karon,
kang kinsa maday mong mga alagad kaysa atong gibasa ang mga alagad sa Dios ang nagbantay man sa adlaw nga igpapahulay. Maunay mga alagad sa Dios. Karon kay wa man ninyo ni bantay. Unya, di mo kapangutana og kang kinsa mong mga alagad. Kay ang mga alagad sa Dios nagbantay man sa adlaw igpapahulay. Unya nganong kamuwa man og dili man gyud mo mobantay sa inyong paghunahuna nga didto ra na iya ra na sa mga iya ra na sa mga Hudiyo. Oy, wa gid na muhaom sa gitudlo sa Biblia. Niaw ako gid usa ning balikan gini dinhi sa The Word of God nga translation. Akong basahon dinhi sa 2:27 ug 28 sa Marcos nagingon. Ug miingon pagayod sa Jesus, gihimo ang adlaw nga igpapulay alang sa kaayuhan sa tao. Wala himoa ang tao alang sa kaayuhan sa adlaw nga igpapahulay. Busa ako nga anak sa tao, kining ako nga anak sa tao, si referido ni kang Kristo, nga may gahom sa pag-ingon, kung unsa ang husto nga buhaton sa adlaw igpapahulay. O, tanawa, ang adlaw igpapahulay. Kung ari ka sa popular version nagingon, busa ang anak sa tao agalon bisan pa sa adlaw igpapahulay. Sa ubang translation nagingon, busa ang anak sa tao Ginoo bisan pa sa adlaw igpapahulay. Kung si Kristo agalon sa adlaw ang agalon sa adlaw igpapahulay, kung si Kristo ang Ginoo sa adlaw igpapahulay, ang pangutana kang kinsa man nga agalon o kang kinsa man nga Ginoo ninyo kay si Kristo Ginoo og agalon man sa adlaw nga igpapahulay. Gala dili lisod ang pagsabot sa kamatuoran. Well, ato gyud ning susyon mo ingon mo nga ang early Christian nag-keep og Sunday o dili, wa na layo ra gyud na sa kamatuoran. Well, ato ra gud ning basahon dinhi kung unsa ni dinhi. Pamati ini dinhi sa Catholic Press Sydney, Australia sa August 25, 1900. Nag-ingon dinhi Sunday is a Catholic institution. Tanawa? And it claims to observance can be defended only on Catholic principles. Iya ra gina ang Domingo nga prinsipyo sa simbahang Katoliko. From beginning to the end of Scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of weekly worship from the last day of the week to the first. Kaklaro aning pagasultiya gikan sa sidugdanan ngadto sa katapusan sa balaang kasulatan. Wala kay makita nga usa ka linya nga nagsulti nga giusab sa ang gingon dinhi wara the transfer of weekly worship, giusab ang sinimana nga pagsimba gikan sa unang adlaw ngadto sa unang adlaw. Na klaro ana gitin-aw na. Unya kung imong basahon ang nasulat sa Chicago Herald sa October 8, 1892, usa ka kinini ang historian ba si usa ka atheist nga historian si Robert Ingersoll. Matud pa niya, Sunday is a pagan day. Ang Domingo adlaw na sa mga pagano. Ug unya angay mong mahibalo nga ang mga pagano ang giilan nilang Dios adlaw. Mauna nga nag-ingon si Robert Ingersoll, Sunday is a pagan day. Ang Domingo nga adlaw maunay adlaw sa mga pagano. Busa sa tanang mga Sunday keeper kay sila mga Sabbath breaker. Nagkeep sila og Sunday sa laktod pagasulti mga pagano. Tanawa, Sunday is a pagan day. Ang Domingo nga adlaw sa mga pagano. Sacred to the sun. Unya naging din the day that Christians now keep was not the day that Jehovah sanctified. No? Ang mga Kristohanon kuno karon
nagbantay pero dili na mao ang adlaw nga gibalaan sa atong Dios. Mga kaigsunan, kini nga isyo, kining mga butanga, dunay mga tao nga naghatag nagkomentaryo, puol naman ana, sige man nagbalik-balik. Alang-alang og dili po namo diri balik-balikon nga magsige masad mo balik-balik unya amo man ang gisaad dinis kanginan nga mintras may tao pa nga nagpabilin nga nagbant na mangutana ani dili gid mi mapulan sa pagpasabot ni ining mga bahina. Unya kung imo ning tan-ahon dinhi, no? Kung imong basahon dinhi sa Catholic record, inyo gining mga kuani, inyo gining ang mga libro o sinulat sa Catholic record September 17, 1893 nagingon, Sunday is founded not on scripture but on tradition and is distinctly a Catholic institution. Unsa lang ni siya? Tradisyon. Unsa may tradisyon? Mga human belief, mga human doctrine, dili na nimo makita diha sa Biblia. Unya, kung imong basahon ang Catechism Mid-Easy sa volume 1 sa page 341 and 342, si Henry Gibson nga usas inilag bantugang tao sa tibuok kalibutan nag-ingon dinhi, the church changed the day from Saturday to Sunday. Ang iglesia nag-usab sa adlaw nga Sabado ngadto sa Domingo. How great is the authority of the church? Unsa kadako ang kagamhanan sa mao nga simbahan, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since the day observed the first day keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Unsa ni siya? Only the tradition and teaching of the Roman Catholic Church. Tradition ra gid ni. Muna di gid mo kapamatuod nga kana sugo nas Ginoo nga ang Sunday is a Sabbath day. That is a tradition, and that is a tradition and teachings of the Roman Catholic Church sumala sa atong gibasa. Unya ni apoy mga alimuoton pug kaayo og panghunahuna nga maghunahuna pud sila nga nang daot ni, nang hilabot mi, uywa pangutanan ni nga niabot diri sa atong programa nga ato nga gipasabot og hinaot nga nakasabot mo kay gipasabot naman mo. Pero og dili paghihapon mo makasabot, bisag gipasabot mo, ang resulta bagot-bot. Pero sagdi lang. Ang importante nga ang kamaturan na paabot dinha sa inyong mga dalunggan, nasultian mo, napahibalo mo. Kaya nga naman, lisod kaayo nga moabot ang adlaw sa katapusan, adlaw sa paghukom, nga wa mo kahibaw. Dili na mo unya makamahay ni ini sa adlaw sa katapusan, nga naman nakadungog, nakabati, og nahibalo na mo sa kamatuoran, pero inyo lang gyud nga giunsa man, inyo lang gyud nga giusikan ang kamatuoran inyo hibalon, wa man ninyo tagda. Mabitang nag-ingon ang Ginoo, sumala sa Hebreano 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Nga naman nga kinini ang magpagahi mo. Kay bisag nakadungog na mo, bisag nakabati na mo, bisag nahibalo na mo, pero nagpabilin gihapon mo diha sa adlawng Domingo. Karon, sa inyong huna-huna, nasayop bagon mi sa pagpasabot sa kamaturan? Wala. Depende na sa inyo ug unsaon ninyo, kay nakadungog naman mo, nahibalo naman mo, nasayod naman mo, aw naara na sa inyo. Naara na sa inyo. Kay nga naman, wa man ipamugos sa Ginoo nga magdawat gid mo, magsunod mo sa ihang pulong. Wa na ipamugos Ginoo. Kundili ang Ginoo nag-ingon lang, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world. Unsa ang maayong balita?
iwalis tibok kalibutan busan nawalihan na mo, nasultian na mo, may tungod sa pulong sa Ginoo, depende na gina ninyo kung unsaon ninyo ang inyong nadungog og nabati ug magpabilin gihapon mo nga magpagahi mo sa inyong kasing-kasing inyo na gina nga kaugalingong tulubagon unya diha sa Ginoo. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ini mga bahina. Okay, daghang salamat Brother John. Sa dili pa ko mohatag og tubag mga higala, ato sa ning idalit ang awit na naguluhan nga saad nga mobalik. Kuan man play mga higala, so ato usan ning tan-aw no kay ang katong na ay lyrics para nga ang naminaw maka balo pod sila kung unsay mga gihisgutan sa mga awit ato ning tanawon saad nga mobalik. Okay,
Okay, mo padayon to higala nga to sunahan no. Ato sa ning lantawon makadiyot ang mga mensahe nga atong nakita din screen gikan sa atong makigalaan. Okay, ni si Lane Gonzales Siago. Happy Sunday to everyone watching from Quezon City. So, good morning, Lane Gonzales Siago. Niapod si Brother Jake Sumalinog, maayong buntag ninyo Brother John o Brother Libby. So good morning Brother Jake, no? Kumusta man ka diha sa Dumaguete? Niapod si Brother Edward Jenner, yes. Good morning ninyo dira Kuya Libby o Kuya John o sa tanang anaminaw. So good morning also Brother Jenner, no? Kumusta imong life diha karon sa Davao? Okay, adto na ta mahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa kagabi ini manang ato sang gitagaan og instant nga tubag karong buntaga nga gikan kini ni butang sa account number si Bimo Numa, no? Ang iyang pangutana sayop Brad. I-check daw sa mga writings masinulat nga ang unang mga Kristiyano Sunday sila nag-worship. Okay, bandaya atong koreksyonan nga may problema anang pag-worship, no? May problema anang pag-worship kay maka-worship tas Ginoo bisan unsang adlaw o bisan unsang orasa. O niya, sunod niyang pangutana, asa sa Biblia nag-ingon si Kristo na apil ang Kristiyanos sa pagsunod sa Sabat kay ang gisultian na sa Dios na magsabat ang mga Hudiyo ra. O, Sabat ra gyud, ipapahulay ra gyud ang ilang gisgutan dinhi. Sa ang Sabat higala ipapahulay na bilong ka na sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo nga matod pas duway version sa Binisaya nga gihubad ni Monsignor Yap, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga buluhaton nimo apan sa adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsang buhat. Ang 11 kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit, ang yuta og ang dagat og ang tanan nga mga butang og mipahulay siya sa ikapito ka adlaw tungod niini gibindisyonan sa Ginoo, gibindisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado og misantos kaniya. Okay, gibindisyonan sa adlaw ang gibindisyonan adlaw Sabado. But ipasabot nga from Sunday to Friday, ordinary day na, working days na sa Ginoo. Nagtrabaho ang Dios, langit, yuta, tanang butang, gikan sa Sunday, the first day of the week, hangtod sa ikanom ka adlaw. Onya, sa ikapitong adlaw, Sabado, adlaw kining gipahulayan sa Dios o mo hinungdan nga kita sad patrabahoon unom ka adlaw papahulayon pagka Sabado tungod kay ang Dios nagtrabaho sa unom ka adlaw nagpahulay pod siya sa adlaw nga Sabado. Mao na ina si kaupat nga sugo sa napo ka sugo. Ang ato higala ang yang gikutlo kay sa mga Hudiyo ra ko na ang gisultihan ni ana, gisugo ni ana. Kumusta man ang kauban sa adlaw nga pahulay katon di magbatog Dios. O kung mingkang Hudiyo ra na, dili magsimba sa mga Dios, dili magpasipalas sa ngalan sa Dios. Ang mga Hudiyo ra dahil gisultihan ana, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan, sila ra dahil gisugo ana. Kitang mga Kristiyanos wa sugo wa ana. Sa ato pa, wa na tay tahod sa atong ginikanan. Dili ka magpatay para nila sa Hudiyo. Dili ka manapaw sa Hudiyo ra na diay kay sila ra may gisultihan ana.
Sila may gitagaan. Dili ka mangawat. So kawatan di ay mga Kristiyanos ron. Dili ka mamakak, dili maibog para na nila. Nganong atong gilusok ang ikaapat ramang sugo sa napulo kasugo. Kay matod pa nimo, asas mabasas Biblia nag-ingon si Kristo nga apil ang mga Kristiyano sa pagsunod sa Sabat kay ang gisultian sa Dios na magsabat ang mga Hudiyo ra. Okay, salamat kaayo. Nagiskot siya mga Kristiyanos. Kanang Kristiyanos, mga tao na nga nagtuo kang Kristo, mga higala. Mahudiyo man kag di Hudiyo, basta nagtuo ka kang Kristo, makonsider kang Kristiyanos. Maun sa may imong relihiyon karon, basta nagtuo ka kang Kristo, matawag kang Christian kay ang pulong Christian, believer o follower ni Jesus Christ, mga higala. Ang mga Kristiyano, ang mga Hudiyo tao. Ang mga Kristiyano tao pod, way kalahian, tao tapulos. Ang gisulti ni Kristo sa Marcos 2:27, ingon siya, ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao. Wa may ingon alang sa mga Hudiyo. Kay para langis mga Hudiyo, mga higala ang Sabat, ang adlong pahulay. Giingon unta ni Kristo pagsulti, ang adlong igpapahulay gibuhat kini alang lamang sa mga Hudiyo. Wa man ingon si Kristo ana. Kay nasayod si Ginusos nga igpapahulay para ni tanan. Pero ba di lang mudawat? Manaingon siya nga ang adlong igpapahulay gibuhat alang sa tao. Adto ka sa Greek, ang mabasa nimo kanang anthropos. Anthropos gani all mankind or human being. Basta tao ka. Human being, all races of people. So nag-involve na sa unsang rasa sa katawhan sa kalibutan. Ang yan ang gipangita din asa man mabasa sa Biblia ng unang mga Kristiyanos nagbantay sa adlong Sabado. Okay, Sabado ilay papahulay. Ato kunong sulayan og tanaw ang unang Christian, mga higala. Ako gingon ang Christian nagsagol na ay mga Jewish Christian na po dili Hudiyong Kristiyano. Kita mga Pilipino man ang Christian. Pero tanaw na to ang unang Kristiyanos des Biblia, mga higala. Ang unang Christian. Atong basahon na sa pagkamatay ni Kristo, bisan pa yung Christian kay nagtuo man kang Kristo. Ang unang sumusunod ni Kristo, matawag sila Christian. Nagtuo kang Kristo sa mas mga apostolis, sa mas unang mga tumutuo. Nagtuo sa kang Kristo, makonsider silang Christian. Pero wa pa sila nganli og Christian ni adtong panahon na. Ang ngalang Kristiyano, ning tumay lang na sa 11:26 sa buhat, didto nas Antioquia, didto sugdig tawag og Kristiyano ang mga tao nga nagtuo kang Kristo. Pero sa wa panganli, diha nang daan ang mga Kristiyano, kay diha na mga tao nga magtotoo ngadto kang Kristo, mga higala. Bantay ha? Sa wa panganli, diha sa 11:26 sa buhat ng unang Kristiyano ginganlag una dito nganli og una gitawag dito sa Antioquia og Kristiyano ang kadtong mga nagtuo kang Kristo. Pero sa wa panganli og Kristiyano diha nang daan ang Kristyanismo, mga taong Kristiyano nga nagtuo kang Kristo. Kadtong tanang sumusunod ni Kristo matawag tog Kristiyano, pero wa pa sila nganli. Atong tanahon dinhi sa Lucas 23:54 ngadto 56, niya giskutan ni una ni nga mga tao higala nagtuo kang Kristo. Ang title ni si Jesus Gilubong. Ang akong basahon ang karaang maayong balita ang Biblia nga may imprimatur si Julio Cardinal Rosales. Mo ni atong mabasa ang paglubong kay Jesus ni ingon niya mabasa sa 54. Bernis kadto
og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Unsa ditong adlaw ang pagkamatay ni Ginosos, ang paglansang sa krus o paglubong kaniya, Biyernes kadto og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Asa may gitawag igpapahulay? Sunod sa Biyernes. Dili kay ang sunod sa Biyernes luksoan pa og usa ka adlaw mo tawag igpapahulay. Ang gitawag igpapahulay ang sunod sa Biyernes usab na adlaw, Sabado. Hapit na magsugod igpapahulay kay pagka-sunset sa Biyernes sinugdanan na sa adlawng Sabado sumala sa Biblia. Karon, ari ka sa Good News Translation, muni mabasa, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Klaro kayo. Sa The Living Bible, muni atong mabasa, this was done late on Friday afternoon. Hapon po sa Biyernes, nahitabo. The day of preparation for the Sabbath. Ang adlaw sa pagpangandam para sa adlaw nga pahulay. Atong i-continue basa sa Mayong Balita sa Binisaya. Ang mga babae, katuning unang Kristiyano ha, grupo sa mga kababayan, grupo sa mga babaeng unang Kristiyano na nagtuo kang Kristo pero wa pa sila nga Kristiyano pero magtotoo sila, Christian sila. Yung natong basa, ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan og gion sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga idihog sa lawas. Nangandam sila nga naman kay ang Biyernes adlaw mas pangandam. Kay ilang ginahon na pangandam tarundaan aron pagkaunang adlaw semana pagka Domingo kay mao may gisulti nga mabanhaw si Kristo adtuon natog sayo kay atong buubuan og pahumot ang iyang patay lawas aron mapatay ang kabaho, ang kahumot na manimaho. Ani ingos sunahan din atong basahon ni anang adlawng igpapahulay. Unsay hitabo na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Maunay the early Christian mga higala. Mga tao nga nagtuo kang Kristo nakasaksi sa buhi pa si Kristo o sa kamatayo ni Kristo na mahulay sila pagkaadlawng igpapahulay sumala sa gisugo sa balaod. Muna gitawag og genuine Christian or original Christian mga Sabbath keepers diya sa Biblia. Una, nabasa na to. Aritas Buhat, 11:26, dito sa Antioquia, atong tanaw na record. Sa Buhat, Kapitulo 11, versikulo 26, unsa may atong mabasa dinhi. Kiniya, atong tanawon ha. Dito naginganlan og Christian, 11:26. Ang record mo ni, og sa iya nang nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibuok o sa katuig, sila nakigtigom sa iglesia. Og ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia, ang mga tinunan didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Didto sila sugdi tawag ang katong mga tinunan og Kristohanon. Pero sa wa pa tawag ang Kristohanon sa Antioquia, wa pa sulig tawag Kristohanon sa Antioquia, nag-exist ng mga taong nagtuo kang Kristo. So, matawag na to nga ang Kristohanon, wa panganli, diha nandaan kay ang pulong Christian, believer man in Jesus Christ. Unsa gibuhat nila na mahulay sumala sa gisugod sa balaod. Tanaw na to, si San Pablo sa dito sa Antioquia, nagunsa man siya pagkaalaw ng pahulay. Sa Buhat 13:14, akong sugdon dista 14, apan sila may baktas, si Pablo nig si Bernabe, apan sila may baktas gikan sa Perge, og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia, og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, sila misulod sa sinagoga og nang lingkod. Tanawa, si Pablo nanulod sa sinagoga pagkaadlaw pahulay, nang lingkod sila dito. Naisimbahan dito sa Antioquia mga higala. So nagpasabot nga nanood siya dito
Kay dito ang daghang mga tao nga believer dito sa Antioquia nga gitawag sa gibasa ganiha, dito sila sugdi pagtawag og Kristohanon mga kahigalaan. So yung makita, nanood si Pablo to o sa adlaw, Domingo ba? Wow, Sabado nagtigom ang mga Kristiyano dito sa Antioquia. So nisulod sa Pablo dito. O niya, kay pagsulod na dito, naon siyang gitagaan mo panigbahin kay pangutanag na abang may ikasulti maigsoon. So magbasa sa balaang kasulatan, nabang may ikasulti, nabang ikapambit, ning barog si San Pablo higala. Pagtindog ni San Pablo, matod pa ni 16, mitindog si Pablo og misinyas sa iyang kamot og miingon, mga Israelita og kamong mga hintil. Sagol ito, mga nakabig ba? Mga Hudiyo o mga hintil na may Jewish Christian o mga dili Hudiyo nga Kristiyano. Ingon ni mga Israelinon o kamong mga hintil nga nagsimba sa Dios, pamati kamo. So gisaysay ni San Pablo ang nahitabo hangtod si Kristo namatay og nabanhaw siya. So sa diha nga naminaw kining daghang mga tao didto susulod sa simbahan, unsay reaksyon nila higala sa human silang simba. Atong basang 42 sa English, sa King James Version, and when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles, mga hintil, mihangyo na kining mga pulunga might be preached to them the next Sabbath. Sabado gid ang ilang panagtigom higala. Huwag yun tawagan Domingo kapaulay. Sabat ang Sabado higala. Kay kung may tigom pa sila Domingo, ang mga Kristiyano ni adtong panahon na, ingon ang tatobalik mo ugma. Kay Domingo ugma. Ang ato nabasa, ingon din nga, matod pa din that these words might be preached to them the next Sabbath. Next Sabbath. Sunod, Sabado, or sunod, igpapahulay. Tanaw na to, o sa hitabo, versikulo 44, og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Klaro kayo, ang unang Kristiyano kay mamay gipangayo ni mo higala nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo naapil ang mga Kristiyano sa pagsunod sa Sabat, after nang gibasa na mahulay sila sumala sa sugo. Kinsa man itong mga tawhana, mga taong sumusunod ni Kristo. Sa ato pa, Kristiyano sila, original Christian. Sug nagbantay tag Domingo, nag-angkon tag Kristiyano, di na ta original, di ta genuine Christian, kundi fake ko nga Christian mahigala. Nga naman, lain ang akong igapahulay kaysa igpapahulay nga gisulti diha sa balaan nga kasulatan. Wa na maalayin mga higala. Wa na maalayin. Ang mga Kristiyanos, diha sa Biblia, nagbantay Sabado. Ang Sabado, gitawag ginagsabath. Wa gyud ta mabasa nga ang Sunday, gitawag siyang Sabath. Kung naa may higayon nga nagkatigom sila Domingo, wa tawag ang Domingo og Sabath. Sama pa nila sa buhat 20, versikulo 7, gisgutan to gabi. Wa man isgutan nga ang Domingo Sabath mga higala. Ang gisgutan lang, nagtipik-tipik siyang tinapay anang unang adlaw semana kay mugikan manggod siya sa iyang padayon nga pagpanaw. Wa na maghisgot nga Sabado na, igpapahulay na ang adlaw Domingo. Muna nga, unahuna lang unas tao, ang kanagong makigala, ng original yung higala, nga ang Domingo, gibalhin ni Constantino. O kay gustong Constantino, nga ang Kristiyano ug Pagano, magkahiusa, kadabang murag sama sa manigtaayan ba, maminyo sila. Kay bisag unsa o nila persecute ang mga Christian, mag-anam hinuog kadaghan bisag pangpatayon pa. So ang gihimong Constantino, ato laning kuano nun, sabot-sabuton tanig ayo. Ang may-ani nga ang mga ang Kristiyano, iyang gintroducean mahitungod sa adlaw Domingo. Nga munang mabasa sa niadtong Marso City 321 nga naghimo siya balaod si Constantino nga adlaw Domingo mo nay adlaw pahulay kay ni anagong adlaw ang mga pagano sad nagbantay man sad sa Domingo aron maaring Kristiyano murag may pagkasuod na nagkasuod mo na ay mga gitawag og kanang na kompromiso na ba o murag nagkasabot sila ana
nga ang doktrina sa Kristiyano gisagulan og doktrinas paganismo mga higala ang Sunday. Pero sa Biblia na mao ginay tinuod mga higala giusab o gibalhin sa tao o niya dayon nangayo silag nangita silag mga paagi nga kunuhay murag masuportahan ang pagano nga giila nga Sabat ang Sunday mapusuportahan pipila ka bersikulo sa Biblia. Kung sa may nakita nila ikasuporta kanang pagkabanhaw ni Kristo kay nabanhaw kuno si Kristo adlong Domingo ning kunsad ang Espiritu Santo adlong Domingo o niya ingon sa Domingo na ang igpapahulay. O ila-ila ang konklusyon. Wa man tayo mabasa na tungod kay nabanhaw ang Ginoo Domingo, Domingo na igpapahulay. Tungod kay kunsad ang Espiritu Santo adlong Domingo, Domingo na igpapahulay. Wa na mabasa, wa na Biblia higala. Ang mabasa no sa Biblia sa Levítico 23:3 ingon ang atong basa, you have 6 days when you can do your work. But the 7th day of each week is the Sabbath of the Lord. Ingon ang Ginoo, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlong igpapahulay og maghiusa ka mo sa pagsimba kanako. This law will never change. Kining balaura, dili gyud mausab mga higala ang namulong ang Dios. Maunay giingon sa labawng otoridad ang Dios sa langit mga higala. Pero ang gihimo sa simbahan, ang simbahan ay labaw otoridad kay sa Biblia. Nga naman kay ang adlaw pahulay nga giingon sa Ginoo kining balaora dili mausab. Giusab sa otoridad sa tao. Blasphemy na ngadto sa atong magbuhat. Ingon ang Dios dili mausab ning balaora apan giusab lamang og tao makigalaan. So atong tan-awon, ano ito matanaw sa mga support sa mga pamahayag mga higala. Tanaw na to kung ang mga kasasya nagpamatuod ba sa baani. Okay niya. Ato ning tanawon ang pipila ka mga pamahayag mga kahigalaan. Matod pa sa atong mabasa sa okay, ato ning tanawon na. May mga nindot kaayong mga quotation nga ato nga pangbasahon mahigala mahitungod nini nga punto no. Matod pa sa The Catholic Mirror, official ning mantalaan nila September 23, 1893 sa page 29. The Catholic Church, basahon ni sa atong mahila no, official kuani siya sinulat. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant changed the day from Saturday to Sunday. Okay, gipahayag dinhi nga ang Catholic Church sobra sa usa ka libo ka tuig sa wa pa motumaw ang Protestante gibalhin nila ang adlaw Sabado nga igpapahulay ngadtos Domingo. So sila di ay maoy responsable gyud sa pagbalhin gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Okay, niya ito basahon. Sa New York Tribune sa May 24, 1900, ingon ni neither Christ nor his apostles nor the first Christians, bantaya, nor the first Christians celebrated the first day of the week instead of the 7th day as a Sabbath. Ingon ni dili si Kristo, wa ang mga apostoles o ang unang Kristiyanos, wala sila mag-celebrate sa unang adlaw sa semana, inay ang ikapitong adlaw hinuon mao ang adlaw igpapahulay. Gipabatuon ni sa New York Tribune sa May 24, 1900. Aniya, ni pagi atong basahon. Ingon ni sa ato nga mabasa sa Cincinnati Christian Standard. Ingon ni atong mabasa, thousands of sincere Christian knows that calling Sunday the Holy Sabbath has no warrant whatever from Christ and His apostles. Tiyaw mo na, klaro pagkasulti nga matod pa dinhi nga linibo ka mga sincero, kalibuan ka mga sinserong Kristiyano
nahibalo sila nga ang pagtawag sa Domingo nga balaan nga igpapahulay wa tuguti bisan gikan kang Kristo og sa mga apostoles, wa tuguti ni Kristo og sa mga apostoles. Sa ato pa nagbuot-buot lang sila higala kay wa sila tuguti ni Kristo og sa mga apostoles sa pagtawag nga ang Domingo adlawng igpapahulay. Na unsa man na istorya ha di man na ato ilan ang pamatuod ng bahina mga higala. Di pa ito basa no? Na sa Watson Theological Institute sa volume 2 page 511 matod pa din there is not on record any divine command issued to the apostles to change the Sabbath from the day on which it was held by the Jews to the first day of the week. Ang pamatuod, there is not a record, wa gyud record langit nung sugo nga giisyos mga apostoles nga gibalhin ang adlaw nga pahulay gikan sa adlaw nga gibantayan sa mga Hudiyo ngadto sa unang adlaw sa semana. Wa gyud record mahigala. Sa sumari nagbuot-buot lang di ay mga kahigalaan. Di ba kung basa no? Gipahayag sa Dissertation of the Lord's Day sa page 33 and 34. Ang English historian si W.M. Payne nag-ingon siya din the seventh day Sabbath was solemnized by Christ. Yun sa? Solemnized ni Kristo ang 70th Sabbath. The apostles and primitive Christians till the Laodicean Council 331 AD did in a manner quite abolish the observance of it. Okay, ang pamato din matod pa ni W.M. Payne, ingon siya din ang ikapitong adlaw nga mao ang igpapahulay. Gisolemnize kini gibalaan ni Kristo og sa mga apostol og sa unang mga Kristiyanos hangtod sa Concilius Laodicea ni adtong tuig 331 AD. Niining panahona hinay-hinay nga giwagtang ang pagbantay niini. Oy, 331 AD. Karon ni ay mabasa nato. Matod pa sa atong mabasa sa gisulat ni Peter German o sa atong mabasa sa Catechism mga higala, the Catholic Catechism of Catholic Catechism, the Catholic Doctrine. Matod pa itong mabasa nga we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea 336 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Mga ligo ng pagpamatod, ilan ang libro nga nagtugan higala, katisismo nagtugan na atong gibantayan ang Domingo, dili ang adlaw Sabado, tungod kay ang atong simbahan ni adtong tuig 366 AD gibalhin ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadtos adlaw Domingo. So kung wa nila balhina, Sabado gyud ay ilang papahulay unta, pero gibalhin mga higala, hinay-hinay gibalhin ang pagkabalaan Sabado ngadto sa adlaw Domingo. So nianang panahon na nag-angkon silang Christian pero Domingo na sila ang ilang gibantayan. Apan ang tunay nga Christian mga higala nagpabilin sa pagbantay sa adlaw igpapahulay kay gaingon ang Ginoo, this law will never change. Dili mausab kining adlaw nga igpapahulay adlaw sa pagsimba mga kahigalaan. Pero giusab lang tao. Karon pangutana, sinsiro kang nag-alagad si Ginoo, pero ang imong gituman balaod nga hinimo lamang sa tao. Dawaton ba kas Ginoo ang atong pagsimba? Oh, sinsiro ta, devoted kay ta, nag-alagad kuno is Ginoo. Pero ang ato dayong gituman dili pagtulunan siguro, dili sugos Ginoo. Sugos tao nga naman. Kay Domingo na akong gibantayan, imbes Sabado, sugos ginong Sabado, ang Domingo, sugos tao. Paminawa ang gisulti ginusos,
dinhi sa bag-ong maayong balita ang Biblia sa Marcos 7:7 ngadto 9. Naingon si Ginosos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Tama na, kuno sa Dios. Daghan mang mangugat nga balaod sa Ginoo, kunos Ginoo, pero pangitan naabay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios Domingo di pahulay, walay mabasa. Kay balaod pas Ginoo yung Ginoo. Domingo na ang adlaw pahulay, dili na adlaw Sabado. Way sugo ang Ginoo. Sila rin nagsugo ana, ingon si Kristo dinhi, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Muna hinugtukan nato higala. Ingon ang 8, og midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios og mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tawo. Unoy di, og miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Mao na higala. Pagkaigo ginato ani, pagkabulos ay ginato ani. Maantigo tang mosalikway sa balaod sa Dios aron lang matuman ang atong kaugalingong pagtulunan. Kaugalingon ng pagtulunan sa simbahan ang adlaw Domingo. Maantigo tang mosalikway sa balaod sa Dios Sabado, ingon ni Ginoo, kining balaod di mausab. Gisalikway nato aron lang matuman ang pagtulunan sa tao. Kung magsimba tas Ginoo, o niya atong gisalikway sa Ginoo, kawang lang ang atong pagsimba. Muna ito hinuktukan aron madawat ang atong pagsimba, pag-adayg, pag-alagad dito sa Ginoo, atong sundon ang mga sugos Ginoo. Kay sa Mateo 7:21 nagingon si Jesus, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit, kun dili kadto lamang na nagtuman sa mga sugo sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang matinumanon lang higala maoy pasudlon dito sa langit, dili ang masinupakon. Munay atong hinuktukan mga kagalaan. Og sa unang Timoteo 6:14 ingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga bantayan mo ang sugo nga magawas kinis buling og sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So hangtod sa pagbalik ni Kristo, kinahanglan atong sundon ang sugo nga yas Ginoo, dili kay ang sugo nga giusab sa tao, mahigala. So wa naman tay panahon ni atong basahon ni Sinura Cardona. Amin. Okay no? Wa naman tay mga higala sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon ni ang atong theme song. Okay, mag-ampo ta mga higala, amahan namo nas kitasan sa mga langit. Salamat o Dios sa mga kasayuran among napaminawan karon. Hinaot pa nga unta kining mga pulong among napamatian makakuha sa among pagduha-duha, muduol kami mo alagad kanimo, mutuman kami sa imong kabuton aron sa pagbalik ni Hesus kaming tanan makauban kaniag makapuyo sa langit ng pulianan. Kining tanan among gisalig madawat sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaniyong tanan ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw.